Nadugangan ang mga lugar sa Mindanao nga gipailawom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Samtang gilugwayan kini sa Davao City ug Cagayan de Oro City nga dunay daghang COVID-19 cases. Ani ang report ni Argil Relator. Nag-anunsyo na og bagong quarantine classification sa Presidente Rodrigo Duterte Lunes sa gabi. Sugod June 16 hangtod June 30 ang mga lugar sa Mindanao nga gipaubos sa extended MECQ. Mao ang Zamboanga City, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur ug Zamboanga del Norte sa Region 9, Cagayan de Oro City sa Region 10 ug Davao City sa Region 11, Butuan City ug Agusan del Sur sa Caraga Region ug Nadugang sab ang Dinagat Islands ug Surigao del Sur sa mga lugar sa rehiyon nga gipailawom sa MECQ. Samtang gipaubos sa General Community Quarantine o GCQ ang Iligan City sa Region 10, Davao del Norte sa Region 11, sa Region 12, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, Cotabato Province ug South Cotabato, ug sa BARMM, Lano del Sur ug Cotabato City. Ug ang ubang lugar sa Mindanao anaa sa MGCQ. We are seeing a positive result in the weekly and strict quarantine restrictions that were imposed. Tungod sa parayong pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Mindanao, girekomenda ang pagpapaspas sa paghatag sa mga bakuna aron masusama sab sa NCR nga mikunhod na ang mga kaso tungod sa kadaghang bakuna nga gihatag. Nandoon na yung problema ngayon. Papalabas na po sa Metro Manila at ayaw nating mangyari yung nangyari sa Metro Manila nung nakaraang 2 buwan po. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.